sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Clint. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang nagpala siyang kaagi karon, mao kining sa kalalaki nga taga Balamban, Cebu, nga dumadatampo gasangan nga Clint. Ma, niara ang parabayad sa kuryente ug tubig mo. Ay, nak, ni hangyo ra ba to sa ate ni mo? Pwede ba kuno siya makahuam og kwarta nimo para pa-check up niya? Iyang bana day ma. Waday kwarta? Hapit na bra mga naks ate. Ay, maulagi. Saon man nga ni undang man sa siyang trabaho, maong wagi kuno sila magamit ron. Niya mo. Ay, salamat ani nak ha. Dili na gid in taon tumaguol imong maguwang kung asa siya kwarta. Dili ra ba maayo sa mabdos ka mas stress? Way kaso ma. Imbis malipay ko nga, napay sobra ang akong sweldo gamay. Wala na ganoon noon. Love, ayaw na gunahon na ka. Makitaan lagi nagbalik ang kwarta. Ako haani Gamita lang ulit ni. Eli, love, para asam ni. Nahibaw kung wala na kayo magamit ini trabaho ni mo. Kana lang sa mo'y kamita. Sige na. Love, salamat ha. Salamat sa iyong pagsabot. Gilang, makabawi araw niya ako ni mo pohon, Eli. Isaad ko na ni mo. Ma, wala na di sudan. Ay, dong, pasensya kaayo ha. Kung saon man nga ni hangyo manggus ate ni mo ganina, nga sa iya na lang kuno tumbana ang sudan. Kiwa man sila ikapalit. Ay, abi man sagod na kong nikaon ka na dong. Huwa pa di ay. Sige na lang, ma. Paita ni mama eh. Di man maghuna-huna na ako. Pulos mo lang adto pabor ni ate ang tanan. Ikatuog na rin akong kagutom eh. Saon nga, gatipid ba sa kuskurta? Grabiya sa nanambana si mga ate oy. Di siya maikog nga nakipuyo ra gani na siya nga libre diya sa inyo. Hasta ilang kaon isalig gyapon diya nimo. Ambot sa bitaw na akong maguwang ba eh. Huwag mo siya ma-discourage sa iyong banabana. Bay, usa ra gisulba na oy. Ako pa nimo no. Pag minyo oy, puslan man para matagam nang imo igsoon ug iyang bana. Bay. Nabusog ka? Busog ayo. Tigid ko magutman eh kung
Ni ako ni mo, love. Of course, no? Nahibaw kong kapoy, kaayo ka from work, love. Ug angay lang lutuan ti kaglami. Ilabi na nga, tagsara kay kang muduaw na ako din sa akong apartment. Pasensya na ba? I love you. I love you too. Ay, Clint. Nganong karon ka lang mauli, ha? Dito ko natuog sa apartment ni Ellie, ma. Unsa? Dito ka matog, nawa man lang ka mananghid nako? Ma, dako na ko. Usa pa, uyab lang ko sa Ellie. Unya, unsaon naman lan kung mumabdos na babayhana, ha? Dili na unya ka makatuman sa imong obligasyon, Denise Bay. Di na mahitabo, ma. Di ta mo mahimong pasagdan kay pamilya ta mo. Ha? Bantay bitaw. Love, mabdus ko. Unsa, love? Nagpiti ko kikan kay nagdudam akong mabdus ko. Pila na kaadlaw nga delay akong menstruation. Ug positive. Mabdus ko. Love, labas ito buhaton. Sige lang, love. Paibawan na to si mama bahin ani. Pero love, naibaw kong dili gid uyon si mama ni mo ini, diba? Love, ay kabala ka. Ako'y bahala. Di ka pasagdan. Salamat, Clint. Ha? Daan pagid lagi ko? Unya, unsaon naman na ron, ha? Ma, siyempre isuportahan ako sa Ellie. Ako ko ang amahan sa iyong gimabdos. Unya, unsaon naman namin din, he? Ang imong ate. Ma, asa paghihapon ka na? Ako paghihapon? Anong hasta sa pagbabdos ni ate? Ako maghihapoy may musagubang. Ang yan ang bana. Clint! Sobra na kay ma. Adi ay! Ha, sa ato pa, namoy-boy ka na karon sa imong natabang na mo, Denise Bay, mao ba? Masabta sa kuoy. Magdos na si Ellie. Pwede ang akong kaugalingon na sa akong atimanon. Ang akong ugma. Adi ay! O sige! Layas din he, og imong kaugalingon na pod mo huna-huna, ha? Pahawa din he! Ma! Love, sorry ha. Love, di ka angay magsorry na ko eh. Ako mo'y angay magsorry ni mo. Sorry sa mga nasulti ni mama. Love, nakasabot ko ni mama ni mo. Siguro, nangigilang siya na ako maong ingon atong iyang reaksyon. Kipalayas pagig ko niyas amo. Imbis, ako tay lalaki. Ako na hinuoy, nakipuyo ni mo din sa apartment mo. Love, ayaw ka bala ka. Mangita ko paagi aron ako mo'y mubaya din eh. Clint, ayaw ka pala ka ko eh. Naman ko'y trabaho. Ayaw ako atan ng responsibilidad. Bisan tuod nga nag-ipon na takaroon, dili sa kumusugot. Uy nga, tanan na lang ni mong sweldo, ani pa ingon ako. Padayon og suporta nilang mama ni mo. Magtinapangay ta, love. Love, Love. sorry na ba? Kung nahibaw pala si mama kung unsa kakabuutan. I love you.
Nganong ni Anhi pa man ka? Ma, dawata oh. Para unsa man? Para imong ipanahong namo nga imo tanan dinhi? Ayaw na. Ma, Ayaw na lang, Clint. Kaya na ako suportahan si Mama. Naan ako trabaho. de, ang buot ko Ayaw na lang, good Clint. Kaya dili ko bugo nga dili makasabot, uy. Bahala nga na nga kung bana at least wa ko niya biyai. Wabit ako biya eh. Pero nituman ba siyas iyang responsibilidad diha nimo? Nganong ikaw man hinoy, nanarbaho, ug dili siya. Magduskot ka. Unsa? Ay, kahilas ko din taon nimong manultian, ha? Hoy, ayaw kong butis akong desisyon, ha? Kay wara ba ko magbuot nimo? Lakaw na, Clint. Wa mi magkinahanglan nimo. Ma, Magtulo na kapuhan na, wa ka mo doaw sa inyo. Asa man, wag yapon kay plano. wala. Mauram gihapon. Di sila gustong makakita na ko. Love, basta pala okay na sa mama ni mo. Suwayi lang, kwet. Kuyog na lang ta na. Sure ka? Oo, nga na di ay. Love, tingalig na ibati nga masulti si mama ba? Love, bisag unsa pa isulting mama ni mo. Wala bang kihapon sa mahimo kay mapdos naman ko. Kadihat ha, mag-ilis ako, then mangadto na ta. Sige. Ma, ikaw lang usa din isbay? Asa mis ate? Gibiyaan man ko dong. Nilaya sila didis iyang bana kay gadugang-dugag lang kuno ko silang gastuhan. Unsa? Sigbahis ko nila. Human sa tanang nabuhat ni mo para ni ate? Mo nang igibaws? Ay, sige na lang, Dong. Ginoo na lang mag-igo nila. Ma, daot na ni mo eh. Anhin na lang mo po yun, Dong. Ubanin na lang ko ninyo din his ato. Ma, Ellie, anak, Clint, salamat nga inyo kong giubanan din karon ha. maman po ingon ni Eli ma nga ubanan lang ka na mo para na apoy makaatiman mo din eh. Salamat ha, Ellie. Ay, way problema, tita. Og salamat po kay naka-feel kung welcome na ko din sa inyo. Og, sorry sa akong nabuhat sa una ninyong duha. Ellie, anak. Ma, di na ta maghisgot pa to. Bitaw, tita. Ang maayo pa no, mga on na ta, kay nakaluto naman kog, linat ang baboy. Gisubakan gito na kog sweet corn, tita. Kay ingon si Clint, ganahan ko no kag sweet corn. Mao ba? Time pa. Hapit ka naman mga anak, di ba? Inigawas sa inyong anak. Ako mo'y muhatag og pangan, ha? Oo, sure, tita. Sige, tita. Mama na lang, Ellie. Kanus aman da ituod mo magpakasal? Puhon ma, idig human og panganak ni Eli. Mao na say among planuhon. Nalipay ko kay okay na gyud si mama og si Eli. Karon, minyo na mi og naanami usa ka anak nga lalaki. Dako pud kog pasalamat sa Ginoo nga nakatiming kog babae parehas ni Eli nga anda mo sabot og mupasensya hangtod nga siya gyud maoy akong gipakaslan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Clint nga taga Balamban, Cebu. Ang mga kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.